Hi guys! Welcome to my personal vlog. Vlog ko apo no ayang ko ya. Pagkita kada kayo iti kwarto. Okay? Actually dito yang may nga to iti pagupubrami dito yung room mi. So sumrag tayo tayo pagkita ti kwarto kino anaman ti pagkita tayo jaya. Amoy apo dito Korea digital lago sa tin eh. Dito ti main door mi ha. Welcome to our dear dormitory. Oh my god ah. Tignan nyo magnay. Nakpintas na yun. Kasi ti factory worker di Korea. Oh tala daw. Ano kumain. Si Twister na. Ano nga po ah. Ito yung nagpintas. Twister di balay ti South Korea po kaya Jero muna na dakas yun na. Da-tiles na. Pagkikabilang di chinelas. Nga mabaling yung sir di chinelas nga po. Oray. Kamakas na kada tayo no, digitay bisita tayo, mabalik na ta sir di kinalas no. Sa balik South Korea nga po. Dapat nakasaka-saka ka or naka-medyas ka mapanditi data. And then dito show cabinet me. Dito men apo iti anak ka. Dito men, pagitak na tigiti anak ka, sapatos ko. Ano men sapatos ko nga Nike Hyperdunk 2013 matibay. Still silbiag pa lang. Ang damit pang-Hawaiano, Nike, Air Force, Jordan, original. Tapos, damit ano ka? Damit Crocs ko. Dapat ako po, kita still ha. Ang dapat Adidas ko. Kita ka, pangas kamot lang kami nun, baga kami nun. Dapat Aldo. Kita na. Dapat Ultra Boost ko. Pangambay. Dapat Tribo. Oh my god. Jadi ako pakitag ti anak, pakitag dito style na ti dormitory mi. Op. Kita po ni. Ito ako. Tapos digital ko na openin. Jadi ako. Actually, digital met isunang jack anan ta pindot ka pindot no ko ah. So bebeklatan. Then, dito met ti room ko. Dito nakasana pa ini brief ka dana. Laltar dala, ala-ala Ilocano na tao. May ti sampay-sampay. Ito na dapat ka namin alay. Dapat aircon man nakandar tao. Aircon kompleto ha. So nga hanghetik ti factory worker dito eh. Ngam di da madamo di kitahan unay na pindas sa accommodation di balbalay da depende na nga talaga di pa para mapaktorya. Okay, dapat aircon me, kita kami na. Tapos dapat heater me. Kompleto heater. Dapat rep me. Nagtimit na po te bagas me. Kita na dati rep ko. Apaw! Daw ti Domingo awan. Ito yan ang nagyan na. Soft drinks, awan pulos sigaw na eh. Awang karkarga na, kamatis lang yung utog. Ay taura kitan na. Tapos toy. Nagyan na toy, maskara, awan na eh. Ramyon. Takan na eh. Dapat di tap-taban na eh. Tapos suna po dito eh. Tapos ada kurtina na yellow. Bedsheet ko nga orange. Hindi na duma. Pakitak mo lang nga po. Tapos dito yun. Panamong boy. Sampah-sampah arwado di kita. Tapos diyan. Dito. Nay, nakain tao. Dito kusina mi. Okay ka. Nag-vlog ako. The rice cooker ko. Kaya muna, pinapakita ko lang eh, yung around. Wala makawa eh. Tapos meron kami. Ang tawag dito? Water dispenser? Meron kaming water dispenser na high-tech. Yan oh. Mabay pre. Kanyo mal. Pintas dito yung ko. Tapi sarili nga siya, tira lagi ada babae eh. Mintas dito. Kapang
Tapos apo ti pagbayaran na ba ay so natin dito. Kasi ito pag-shooting at kabakiran na yan. Kung makikita yun, tumagod kabakiran. Ay na po ya. Danak ti banda dito sa South Korea. Oh. Danak ti banda apo. Iso deta day. Tanyaw. Pag-shooting ano ka, muli tayo bay. Kanay. Unay kang buyet. Kabakiran. Nay, ta. Ti apo ti pagsushooting ano ka. Awanin na eh. Awanin na pa, tulubong dito kasla nga Korea. Unay kang boy. Ang Korea na eh. Ita po. Ito eh. Mga 2 kilometers. Anan? Naganan, North Korea na po. Unay. Awan na po, kita nyo na eh. Sila nga na kapakiran na eh. Mo, kampusan kong sa ito na eh. Tapangiran kampo militar dito na eh. Dito na eh, so nga daalad na ka. Dito na eh, kampo militar. Military base. Kuhanin na po. Yung DJ lang ah. Kuyain nyo ka. Katawan. Nag-vlog ko paminsan. Dito na eh. Lala, tatapag yun eh. Ito pine tray. Hey. Pintas anay. So, tumaminsan di ba? Ito na trabaho. No, ipakita ko J Baba na. J Baba J kampanya. So nga, next time man eh. Personal vlog lang to. Hanggang dito pala i-upload ko apo. Dito palang tuloy J part number 4. Ay, J part ni Titawagak ng Dares, ti Kapitan. Thank you. Personal vlog. Thank you.